handog ng So good afternoon everyone, and this is me again, Junjun Olivar, and again welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. And so karon guys, today is January 9, 2021 og niata sa Barangay Kabatang, Sitio Subangan, Purok City. Sa unang ginaingon nga karong adlaw atong schedule nga maghatag taog mga food packs din sa Sitio Subangan tungod kay atong nakita nga grabe halos tanan nilang panimay apektado jud sa bagyo. So niata 19 man ni kapanimay dani, so atong gihatdan ni sila og 19 food packs para atong mapaapod-apod atong mapabati og di ana agkuan. By the way, na namin nahatagan dito yang atong rescue, to the rescue, Buyet, and of course Koy, the virgin. So guys, Dari na laman ta. Pila na nakabay? Adali. Day, makalusot ba na iskawan, day? Dato tapay bay dato. Hoy, dali na mo. Ay, bagtenga kay day grasya. So guys, ako nang ipatawag. Kato kis apil to? Kato? Ag 19 raraban ni ka food packs ang gida pararadan he. Dore kay isa dun. Wah. Sa miling ni. Tuay upat datos kuan. Di datos kina entrada upat. Unsa duha sila dato pilisyo. So, pas man iskilahan. Kuan ila aning upat jud sila pero layo. Katong ping na pilimiruhan. Upat sila dito nya kang pilisyo 5. Duha man sila dato katong sakop ni nung wakin. Kang sakop ni wakin. Sakto to. Pero di magig motor na ni. Ngadto. Agi kay taas man na imong motor. Ilapok may nai. Naapoy lapok na nadapita sa ilakang hapon, ila nang wanita babot kon. Kaning dagana ni Ron. Pero na iya kay baga. So guys, ang gipatapok ra dani. Nang iya dadto. Atong gipatapok ra dani. Kay arong ani ra tamang kuan. Nanto nang lusad yan uban na ang. So, nakita dyan nito na nagkalingaw pa yung taon sila og adyo-adyo sa ilahang bay. O gato sa ibabaw to, dato katutuan. Tua! Sa atong ihatag dan Why ningan he dahil nagpatugon man ko nga magpatapok dan he. Si gilain na naman dare. So guys, magsugod na taog panghatag. Lima man iya ka hektar. Ito ka. Tagida. Sila kabay dan Mao ni ilang. Naman lagi nagpudyo na. Nakalimutan ko. Kabay tanan. Dani ang function. Tanan. Upat dari tolo. Apel si Fidel. 16 way labot. 16 ipin. Ni man si arog 19. Maingon kay sila sa aning makalsudani man na sila dari ko. Resito? Opat mi dari. Dara karto unahon dari. Dari ato unahon opat. Aron dawat. Opat dan he. Tadere. Gikan sa YouTube channel ni Subscribe dayo idong. Junjun's TV.
Flora Ritz, Lebehay Luya, and of course, ni Jenny Sharp and Barbaria. Okay, Salamat kayo. Pat. Salamat po ni Ma'am Ano ka lang. Ganing hatag sa dyan grasya ning gahin. Lukala na po. O, Tawas Canada. Huwag na po tayo friends, gikan sa Japan. Ning hatag po. Salamat. Kaya nakapamahagi. Agdari mo eh. Sila ka po. Tulo. Ito sa last ko. Uy, kape na ko. Ako ni kape. Tao ni kape. Salamat sa grasya panalangin. Nihatagan pag, tapos kinabuhi, makadawat pag. Uban pang mga grasya. Salamat. Patay ako na lang. Dato ang pabaw. Kamo? Uno, sir. Dato? Unang kabay. Day. Uy, labot tong dato na skuan. Wala labo. Wala Dari na diri babaw. Agi mo, Lourdes. Mama, amo ra ginapit noy pidring. Mo naman astani. Hina. Di lahi na sila. Ano to, Marilyn? Di lahi lagi na si Lourdes. Kang saning lain na. Lahi ka Lourdes. Oh. Basig iipon na po na ninyo. Maura ba dyan ikikipunan na ito sa barangay? Lima. Kani, dini gobyerno ha. Dini gobyerno. Insang vlog. Kuan. Ang nag-sponsor na to dani si Kuan. Flora Ritz. YouTube channel Flora Ritz. Flora Ritz. Flora unsa RITZ. Lima, ikaw, inom ni mo. Sa Jennifer and Barbaria. Ito na ko, imo na. Ato bang dito ay, kanay picture. Bala, ako gay hugaw ko, parehata. Kay, Aga ko ginagawa ko yung Okay. salamat sir. Ismail, makita na Kuha sir. na lang natin, be. Kuhaan ko siya. Yay, makapi dali. Ay, mo lang nilinoy. Di daw nahan mo ko. Ang dito pila naman ka ba? Dito, kang Aisa, Salamat din, sir. kang Igarbalwang, Apay o kang kang Pidil, kang Pidil, Nang nang Yudi. Duha sila dito, si Ali. Oh, Ali duha si sila Nika. dito. Nika, Duha. Ali, Ang Yudi. Upat kang kuan. Bye-bye. Aisa. Oh, bye-bye. Bye-bye na sir. Si Pidel, ila lagi Pidel. Pila tanan? Upat ang ila dito be. Kanang Yudi. Duha. Kang Pidel, tulo. Tulo. Kang Pidel, Basig tulo. basig family lang gi-count John. Upat. Ay basig family inyong gi-count at kuan ra ba count na ni kay kanang Household. Balay balay. Si Marcos di ay. Wa naman, nawatang Marcos nga ligtag. Wa man gani dawatag yang gihatag niya Wa man dito. gani adtuan ni Jack Jang Rasyo. Sayang. Ang anggak ko siya abutan sa Ay, buhay. si Jauh. Iya ba? Ida wa pa jud iya Iya ba? matukas. Kuan niya nga tuay. Engineer. Una man natukas ni Jack katong Jang narsiri sa idang kuas baka. Pero gida Jang bahay mismo wa. Asa ba gida watang habit man mo si tinta ka ba ni? Di, ihatag niya isa. Aw, Para mag-19. wa man pugtang kaya matukas. Ang ida ra pug Asa mo to katong kwan John katong kaninga nga anak ni ng Los.